Mayong buntag mga kasap. Pero mga rasa mga nasa mga alas 10 na no. Iya ta karon og Paranaque. Kaning lugar Marina Bay Town S. Karon no. Sugdan na nato ang proseso kung usa ang pagsuod aning lugar, makasuod ba ka ta? Magpangutan na ta sa mga gwardiya. So suwayan na nato og pangutana kung makasuod ba ta ning lugar ani, kadagko ba ni mga mansyon dire. Ay mga balay, marami nag-SM kadagko. Ay Ginoo ko. So nakaabot ni direk tarong no. Para akong body wag kapoy. So na ay mga bahay nga grabing dagkuha oh. Maraw murag mansion kadako mga kasap. Suway tagsuod ining gita. Suway tagsuod aning gita kung makasuod ba ta. Magpangutan na ta kung unsay proseso para sa atong panagkita sa usa ka adunahan nga nagpuyo ni lugar o unsa kay angay natong buhaton para makasulod ta. Tara. So ayun na mga kasap, nakaistorya na nato si Sir Guard no. Og di data pwede mo sulod ini nga gate kay under construction, patuyo kon ta niya atos pikas. So sundo na to ang proseso. Motuyok tas pikas gate 1 ko no. Grabe balay oh. Under construction ang gate 1 ato tas pikas ng sulod. Tara. So mga kasap, murag mauna ninong lugaran no, naay gate na apoy gate diri oh. Asa ka taning duha. Bahin kini sa atong pagpaningkamot karon adlaw no. Mayon tag magtagumpay ta. Og makauli ng matarong sa atong paulian. Kana, sugdan na nato ang pagpangutana na pud. Ay na mga kasap, na nako sa Cebu ug sa Mindanao no. Nakasuod ko ding mga palasyo dire. Nakasuod ko. Dagko kay mga balay. Mga kasap, di na kog Cebu. Dira oh, Cebu. Cebu sa Mindanao. Uli na mi. So gikan tag Quezon City ni tag Paranaque. Karon na abot na tanaw na tas tuyog tumong adto na butag Quezon City balik gikas Paranaque. Oni ron diri mga kuan no. Sitwasyon grabe. Bye bye, balik na ko Quezon City. Mga kasap, kumana akong misyon karong adlaw, balik na ko Quezon City. Bye Marina Bay Town S. Bye bye Paranaque. Quezon City na ako mga kasap. Quezon City na galing Paranaque. Mayong udto.